to the highest. Jesus, we love you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Napabilin ta sa pagtindog mga ison din sa Colossians chapter 3. Magsugod ta sa 2 hangtod sa 3. Muni ang mga pulong ni Paul sa mga taga-Colossae. Itumong ang inyong mga huna-huna diya sa mga butang na asay taas o dili sa mga butang din sa yuta. Kahit kamu nangamatay na o diha sa Diyos ang inyong kinabuhi na tago uban kang Kristo. Alapakan nato ang mga pulong sa Diyos. Labing gamhanan na mga Diyos ni inintak na sa kabuntagon o Diyos. Aniya Ginoo ang imong mga katawhan nagabarog aron usab Ginoo pagpaminawan ang imong mga pulong nga pagadalon sa imong alagad Pastor Joe Abadilla. Salamat Ginoo nga imong pulong buhi sa among atubangan. Ang imong pulong may lamparahan sa among mga tiyelo kahayag sa among mga alagianan. Salamat Ginoo imong pulong mga puyo sulod sa among kasing-kasing. Imong nakita Ginoo ang among mga tagsa-tagsa na among kasing-kasing adunay pagkinahanglan diha kanimo. Itugot Ginoo ang imong presensya Ginoo magsulod sa among hunahuna karon ning adlaw. Salamat Ginoo nga ikaw Ginoo nga patalinog sa among mga pag-ampo. Salamat Ginoo nga ikaw Ginoo nga pandong sa imong gamhanan nga kamot. Dalay gun ikaw Ginoo sa walay katapusan. Salamat Ginoo sa imong mga grasya Ginoo nga imong gipatuhop ning takna sa kabuntagon. Salamat Ginoo bisan pa ning ulahing mga adlaw nga ania kami sa malisod nga panahon. Apan salamat Ginoo na ikaw Ginoo nagauban kanamo. Dalay gun ikaw Ginoo sa walay katapusan. Amo kini natugyan sa ngalan mo Ginoong Hesus Kristo. Amen ug amen. Hallelujah. Praise the Lord. Alakpakan nato ang Diyos. Praise God. We love you Lord. Glory to your name. Kalingkod kita mga igsoon. Sa mga pulong nga atong gibasa, praise God. Colossians 3 to hangtod sa 4. Set your affection on things above, not on things on the earth. For ye are dead, and your life is hid with Christ in God. When Christ, who is our life, shall appear, ye shall also appear, then shall ye also appear with Him in glory. Itumong niya una-una sa mga butang naay sa taas, o dili sa mga butang din sa yuta. Kaya kamuna nga matay na yung kinabuhi, yan sa Diyos na tago, yan kang Kristo. Si Kristo, ang mga itong kinabuhi, ikapadayag, ang kita usap, ikapadayag, uban kaniya sa himaya. Magdala ko minsay, ane nga adlaw, the hidden life in Christ. Ang natago nga kinabuhi diha kang Kristo. Praise God. Ang atong kinabuhi nga tinipigan diha kang Kristo, mga igsoon. Tinago diha kang Kristo. Matod pa ni Solomon sa iyang mga pagdasi, keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Ang pingi imong kasing-kasing sa tanang pagsingkamot, kay gikan nini nagagula ang dagkong butang sa kinabuhi, issues of life. Maghisgot at mga isyu, mga igsoon sa kinabuhi, daghan ang nahimong mga tinubdan. Usahay may mga isyu, mga heresies, kanang mga panghuna-huna lang sa tao. Kung naasya'y nakita sa imong kinabuhi, maghimo siyang opinion. O kana nga mga isyu, mga tabi-tabi lang, heresies, praise God. Doon na po yung mga isyu nga suspicion. Kanang gikan ka sa usa ka dapit nga wala ko sila kakita kung unsay naa sa sulod o kung unsay gituyo sa sulod. Pagawas ni mo, pagtanaw nga ang balay, ang building, hotel, maghimo na nila suspitsa. Nga na kay kaibuha sa sulod, kaya ang huna-huna nila sa hotel, hugaw na ang tanan.
Do, magikan usay ang mga isyo sa kinabuhi diya, masuspek ka. Do na po yung mga isyo nga sa kayugot o kaha kakompetensya nimo o kaha karibal nimo. Una makadungog ta panahon sa politika, lain-laing mga isyo nga itira sa pikas, ang pikas po, naa po yung mga isyo, mga isoon. Praise God. Ug wala tao nga maka-escape sa mga isyo sa kinabuhi. Bisag unsa nimo kamatarong aning kinabuhi naagoy mga tao nga mag-isyo sa imong kinabuhi. Ngod kay dunay mga tao sa atong palibot. Dili ang tanan nakauyon nato. May mga tao nga naa sila hilom nga kasuko. Ug naa sila hilom nga kasina sa imong kinabuhi. Ug naa sila mga natago nga suspicious sa imong kinabuhi. Nga usahay mahimo ni siyang isyo kung ato na siya makatag sa ubang mga tao. Ug pasagdi lang ang mga isyo nga nagagula sa uban. Basta kay ang isyo wala magagikan sa imong kaugalingon. Keep your heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Ayaw itugan ang imong mga tinago. Kay kung mugula na ni sa laing ba-ba, mahimo na ning isyo bato kanimo. Kaya usap ipasagad ang imong mga plano. Kung kaya natong himuon nga itong plana, ihilom, unya na ni itugan kung matapos na o mahuman na sa imong kinabuhi. Kaya tingalig, laino ni pagsabot sa uman, labi nagdili na nato makabot ang butanga atong gilaraw sa kinabuhi. Praise God. Palakpakan nato ang Dio. Malisod kung ang mga butang mugula sa laing baba, wala magagikan kanimo. Kung may mga isyu man nga wala nagagikan kanimo, mas doon na po yung mga isyong magagula kung nagagikan kanimo. Praise God. So, gitambagan ta sa Ginoo sa Matthew 15:11, na dili makapahugaw sa tao ang butang nga magasulod sa iyang bama. Bisan pag dili ka manghinaw, walay problema. Dili na makapahugaw sa kinabuhi sa tao. Ang makapahugaw sa tao katong nagagula sa iyang bama. Katong mga butang na himong tinago sa sulod din, usahay mahimo ng isyo sa atong kinabuhi. Kung ang makasasala maghimo ng mga isyo, usahay ubanan ng mga kuminto sa kinabuhi, unya sa baliktad na paagi. Sa dihang dinhi ang Ginoo sa kalibutan, may mga tao na naghimog isyo sa iyang kaugalingon, ug may mga comment sila. Matod pa sa Ginoo, si John the Baptist, mianhi nga wala magkaon, wala pod mag-inom. Pero ang isyo sa mga tao, he had a devil. Isyuhan nila si John the Baptist nga dunay yawa o giyawaan. Matod pa nini sa Matthew 11, 18-19, nga for John came neither eating nor drinking, and they say he had a devil. Sa iyang kaugalingon toward the Lord, the Son of Man came eating and drinking. Ang Ginoo, ang anak sa tao, mianhi nga nagkaon ug nag-inom. And they say, behold a man gluttonous and a wine bibber. Tanawa ang tao nga ulitan ug palahubog. Huwag lusot ta sa mata sa makasasala. Kay wala sila'y hayag na pagtanaw, wala sila'y maayong opinion sa imong kinabuhi. Kung magbuhat kag tinarong, buhatan kag isyo nga di maayo. Pero pasagdi lang na may mga isyo nga nagpalibot, basta sa imong konsensya, dili ka guilty sa mga butang gihimo nilang isyo kanimo. Bantayan nato itong kasing-kasing nga dili ta matarog sa nagpalibot nga mga isyo. Kaya ang tinanawan sa kalibutan, makasasala. Praise God. Kung dili punta magpadaog sa ilang mga pagulog-ulog, ngao sa sinugdan, i-applaus ka. Sa sinugdan, ipayaw kanila. Sundan, dungag-dungagan ni mong pagkatao. Pero di lang kayo magdugay sa likod. Libakun ka na o dauto na ang imong kinabuhi. Never be enticed with sinners. Dili kita magpaulog-ulog sa mga makasasala. Kay wala na sila'y maayong tunong. Matod pa sa Proverbs 1:10. Never be enticed with sinners. Consent
down na, ayaw pagtuhuin ang ilang sinultian. Gitambagan ni King David ang unang pagbukas sa mga salmo. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor sitteth in the seat of the sinners, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. So kini usa ka paglikay nato aron nga dili magtapunog ang mga isyu sa kinabuhi. Dili magita kalikayan. Bisan gani sa kaugalingong atong panimalay, may mga tawo nga mag-isyu kanato. Ang tinubdan sa mga isyu kanalanging magkatag ng mga istorya bisag wala igong kamatuornan. May mga panghuna-huna sa ubang mga tao nga wala kaangay kanimo. May mga komento sila. May mga suspitso sila na mahimo unya nga mga dungog-dungog ug mga isyu makadungog kag tinuod magid kana. Kisa man ang sulti nimo ana. Sinao ra pud nga mga istorya ug nahimo nang istorya sa palibot. May mga tao pud magbantay ta ni mga tao nga tighimog isyu basig dunay sila kayugot o kasina sa tao na buhatan og istorya. Amen. Maghisgot ko kinabuhi sa tao aning adlaw, si Moses. Si Moses anihang bikalagi siya gikan kang Pero. Nahiabot siya sa Madian. O dito sa Madian, ipuyo siya sa usa ka balay sa saserdote. O naasawa niya ang iyang anak na babae. Kining maong saserdote Ethiopianon na diin daanan nagsulti ang kasulatan na dili mo makik-intermarriage sa mga lain nga mga rasa. Pero si Moses tungod sa iyang pagtago-tago iyang naasawa Ethiopianon mga itumni nga mga babae ug nakaanak siya duha ka anak. Ug sa dihang nagbantay siya sa kandiro sa iyang ugangan dito sa kamingawan sa bukid sa Horeb, gisangpit siya sa Diyos. Moses, o pagduol niya sa kalayo nga nagdilaab, niya ako, Ginoo. Kukasa ang imong mga sapin, kaya ang dapit nga imong nahimutangan, balaan nga dapit. Ako ang Diyos sa imong ginikanan, si Abraham. Miyuko si Moses nga nahadlok, pagtanaw sa Diyos. Kaya ang iyong kinabuhi, nasayot siya ko, nasaya makapakyas. Praise God. Ninaog ko din sa yuta kay nakita ko ang kagulanan sa akong katawhan na naulipon dito sa Ehipto. Suguon ko ikaw sa pag-adto dito aron tagaan silang kagawasan na mahigawas gikan sa ilang pagkaulipon sa mga Ehiptohanon. Ug bisang nangulipan si Moises, na malibad si Moises, pero ang Diyos siya mo'y nakita. Kasi sa unahang mga bahin sa paghisgot sa kinabuhi ni Moises, wala na'y mulabaw ni Moises ka mapaubsanon sa tanang tao din sa silong sa langit. Siya may nakita sa Diyos na pinaka the most meek people, person na din sa kalibutan. Siya gyud ang munang gipili siya mga ingsoon. Busa, why na'y mo si Moises? Kaya gingnan siya sa Ginoo, patay na ang hari na nangita sa imong kinabuhi. Umagto ka na dito. Aron ipagawas akong katauhan gikan sa pagkaulipon. Milakaw si Moses o manang iyang pamilya, iyang asawa, iyang duha ka mga anak. Naglakaw pa lang sila sa dalan, paingon sa Ehipto, sa usa ka balay nga hapitanan. Misulod si Moses o dito, nakigtagbo ang Ginoo, nga ninggawas yan ini nga duguon, nga haros murang tinguha na patyon si Moses. Pagtanaw ni si Purang iyang asawa nga nagkadugo iyang pana, ikalit niya og circumcise ang iyang mga anak. Doon, nahibalo si Sipora nga hintil siya nga dili pareha sa iyang bana. Iyang bana, mga taong doon ay circumcision, sukat pa kang Abraham. So, gidali niya circumcise iyang duha ka mga nagkadugo o iyang gitsa sa tiilan. Nato kang Moses, tao ka nga dugoon. Pusa nahimong katarungan ni Sipora kay wala, siguro sa akong una-una, walay kadasig si Sipora mo uban kang Moises aron mo ato sa Ehipto. O gituyo po sa Diyos ng katunga hitabo nga si Moises daw nakakitag dinumugay nga pinatya na igyon.
aron nga makakita o katarungan si Sipora nga dili siya mulahos sa pag-uban sa iyang bana. Siguro may mga panglantaw na daan sa unahan. Basin kung makaabot na si Moises dito sa atubangan sa mga Israelita, tamayo ng iyang panimalay kay nakaasawa siyang dili Hudiyo. Mingon si Sipora, tao kang naduguon, busa, nasiroy ubang mga butang ilang panangsultihay. Unya ni pauli si Sipora dala iyang duha ka mga anak balik sa iyang amahan na si Jethro. Uginan sa Diyos si Aaron, tagbua si Moises niya sa kamingawan. O natuman ang gitinguhan ni Moises na ubanan siya siyang igsuon pag-atubang ni Pharaoh. Praise God. O muhinungdan nga si Moises gigamit sa Diyos. Sa ako alang na huna-huna, posible nga kung kauman ni Moises ang iyang asawa, sa sugod pa lang sa pag-agda niya sa katauhan, di na sila mutuo nga ang Diyos nakikita kanako sa kamingawan sa bukid sa Horeb aron nga kamu ipagawas gikan sa pagkaulipon. Kay kining tao, di gyud mawala og ika istorya sa kinabuhi. Makapaluya silang una-una kung may mga komento sila sa kinabuhi sa usa ka tao. Sa pag-ingon ni Moses, ang Diyos sa atong ginikanan, nakikita ka na kung nagpaanhi ka niyo diri, aron nga kuhaon mo, gikan sa pagkaulipon, pagawas, paingon sa promised land. So, nagmalampuson si Moses sa pag-agda sa katauhan sa Israel. Kay walay nakitang komento silang kinabuhi, nagkaoban sila ni Aaron. Praise God. Huwag bisan nagmagahi, ang pero, ang Diyos nagtuman sa iyang tuyo. Pinaagi kang Moses, gihampak ang Ehipto sa napulo ka mga hampak hangtod nga napagawas yun ni Moses ang katawan sa Israel human nga matay ang mga firstborn gikan sa harianong balay ngadto na sa pinakaubos o kahimtang nga nanimuyo ng mga Ehipto hanon. Nakagawas sila, gigukod pa gin sila sa niyang layo-layo na sila. Mahinungdan nga inaagi kang Moses usam ang Diyos naghatag agianan sa mapulang dagat ug nakatadla sila nga daw naglakaw sa mamalang yuta. Ug nakaikya sila sa paggukod ni Pero. Pero kay si Pero naggukod gihapon uban sa iyang kilatibok ang puwersa sa mga kasundaluhan. Anin sa diyang tunga-tunga na sila sa dagat, gibalik sa Diyos ang dagat ug nangalaglag silang tanan. Praise God. Walay nasod nga wala makadungog. Kay ang mga kastigo daan nga napulo, nahimo na itong sugilanon sa nagpalibot ng mga kanasuran. Sama niya itong unang hampak nga ang ilang tubig, nahimong dugo. Siguro na lang na nangabot silang umang mga dapit sa pagpangitag tubig nga mainom. Kaya wala'y tinubdan sa Ehipto niya itong punuhuna nga wala nahimong dugo. Sunod, hingsamot sa dihanggi padadaag mga baki, mga langaw na dungog to kay wala man tumutabok sa umang nasod. Ang Ehipto lang nakatagamtam sa kastigo tungod aning mga katauhan sa Diyos. Praise God. Nabantog, bisan pa ang mga sugilanon ngadto sa Madian. Natungod niya na si Jethro nakadungog sa gihimo sa Diyos pinaagi kang Moises. O sa samtang dito na sila sa kamingawan sa ilang pagpanaw, si Jethro nga ugangan ni Moises, midala kang Sipora o sa duha niya kaanak. Kaya iuuli nga to kang Moses. O samtang ang Diyos panay na naggamit kang Moses, naghatag na sa mga pulong, naghatag na sa instruction on sa mga buhaton sa ilang journey paingon sa promised land, ang Diyos nagpakita o mga milagro pinaagi kang Moses. Sa dihang wala na sila pagkaon, pinaagi kang Moses, ipaulanan sila mana matag buntag 40 katuig nga nagkaon sila itong tinapay nga gikan sa langit. O sa deng nahutdan sila tubig katong bato nga minunot kanila pinaagi sa pagtuksok ni Moises. O sa iyang pagbunal nini ang tubig mibusaga kung naghatag kanila supply sa tubig. Mga butang makapaligun sa una-una sa mga Israelita na kini si Moses tao sa Diyos na nagluwas kanila bisan pa sa dihang giharangan sila ni Abimelech. Ug nakigubat nga bisan di sila anad sa pakigaway, mingdaog sila matok silang kaway, pinaagi sa pag-isa ni Moses sa iyang sungkod, isangga ang siko para nga dili maubos, kung maubos, mapildi man sila.
nagmadaogon, kini nga mga butang nagpaligon sa pagsalig sa katawan sa Israel, na tungod sa kang Moises, miila sila sa Diyos, o may kahadlok sila sa Diyos. Pano sa kaadlaw, kuyog ni Jitro ang panimalay ni Moses. O gisangpit si Moses, ako mao si Jitro ang imong ugangan. Yan hinko kanimo, o ang imong asawa, duha ka mga nakanaya o ban ka nako. So di man to, basta-basta si Moses pagulaon siyang sayahang balong-balong. Pagkadungog nga iyang ugangan, miyukbo si Moses o ginagsanay sila uban sa iyang buong pamilya. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Sugod nga itong panahon na may mga mata na na naihilong makuminto. O dili day Hudiyo ng asawa ni Moses. At yung pagtanaw sa mga anak, mga itumon. Dili di ay mahilom. Wala ra kayo ito'y kaso ni Moses. Wala ra kayo ito'y kaso sa Diyos. At ang nagsugod pa lang sa mga umang mga kabanayan sa ilang mga hilom ng mga isyo. Siguro, ang mao mga isyo na nasa balong-balong, sa manday ni si Moses nga, di manday Hudiyo asawaan eh. Ang pinagkabugat na sa dihang, ang iyan ng igsuon may naghimo sa isyo. Si Aaron na o si Miriam. Nung ilang ipasibaw nga to sa mga tao ang ilahang isyo kang Moses. Sa Numbers 12:1-16, sa first na verse, Miriam and Aaron speak against Moses because of the Ethiopian woman whom he had married. Isyo na. Kalimta nila nga giunsan sila pagluwas, kalimta nila unsay mga milagrong gihimo pinagi kang Moses kung naghimo na sila mga isyo. Hallelujah. Iksuon pag yun. Pero mo ni gihimo sa Diyos. Mo ni lang isyo. Hath they said, and they said, hath the Lord indeed spoken only by Moses? Ang Diyos kang Moses ba nakikistorya? Wala ba siya makikistorya po na to? So, mamana ni Kuyao kayo na spirit of jealousy. Praise God. Ang problema kay Maone, and the Lord heard it. Ang Diyos nakadungo. Mone Kuyao kayo kung di Maone madunggan sa Ginoo, delikado gyud kayo. Now the man Moses was very meek above all the men which were upon the face of the earth. And the Lord confronted them three. Silang tulong ipatawag sa Diyos. Dito gyud sa tigumanan. Sa tabernakulo. God said, hear now my words. Paminawi ninyo ning akong sulti. If there be a prophet among you, and the Lord will make myself I, the Lord, will make myself known unto him in a vision, and I will speak unto him in a dream. Kung dunay propeta, dinhi sa inyong taliwala, dili mako magpaila sa akong kaugalingon na kaniya, pinaagi sa usa ka pananaon, o makigsulti ko kaniya, pinagigdam ko. My servant Moses is not so. Dili ba gihimo ko na kang Moses who is faithful in all mine house nga matinud-anon sa akong balay. With him will I speak mouth to mouth. Kaniya nakisulti ko binabaay gyud. Sulti si Moses, sulti po ang Ginoo. Praise God. Even apparently and not in dark speeches, dili ipaangig sa bingay kung nakakita pagid siya sa Ginoo sa pagtanaw ni ini. Wherefore, nganuman na nakahimo mo sa pagsultig dautan sa akong ulipon. Nasuko ang Ginoong mibiya ang presensya. Ang tulo. O kalit na lang na namuti si Miriam sa sanla. Wala maapil siya Aaron, pero ang gibati ni Miriam, diha pod mitakod siya. Naluoy siya sa ingsuon nga buro nag white as snow ang iyahang sandla. Praise God. Kung midupa si Moises, ayuha akong igsuon.
saon pag-ayo wa man maghinulsol. Giingnan sa Ginoo, ipalayo sa kampo pito kaadlaw. Ipagawa si Miriam sa kampo pito kaadlaw, wala magpadayon ng ilang journey. Gihulat na din, mabalik si Miriam sa sulod sa kampo. 7 days ang nakita mo. Praise God. So ang panambagon ni Solomon, keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Dili makapahugaw sa tao ang butang magasulod sa iyang bakma, kundili katong magagula sa iyang bakma. Kaya ang nagagula sa bakma, di takasure kung matarong ang mga nagagula. Kaya kasing-kasing maghatag ni daotang mga butang, maghatag ni daotang mga pulong, maghatag ni daotang nga mga opinion, maghatag ni daotang nga mga comments. Praise God. Keep thine heart. Bantay ang imong kaugalingon na atong tipigan ang mga sikreto sa kinabuhi. Praise God. Hallelujah. The cross of our Lord Jesus Christ. Matod pa ni Paul sa Galatians 6:14. But God forbid that I should glory, save in the cross of our Lord Jesus Christ. Palayo ka na, ako dili maghimaya sa akong kaugalingon, kundili sa krus sa atong Ginoong Hesus Kristo. Din sa maong krus, nagdupa ang tinubdan sa pagpasaylo sa mga sala. Din sa maong krus, namatay ang manluluwas nga nagtubos ka nato gikan sa tanan natong mga sala. Nagpakamatay nga nagdupa aron tabunan ang tanang mga isyu sa atong kinabuhi. Aron dili na makita ang atong kanhing daang pagkatao. Gimakita nang usa ka bag-ong binuhat, pinaagi sa iyang pagtubos ug pagpasaylo sa atong mga sala. Nga matod pa ni Paul, from henceforth let no man trouble me. So kagkaroon, ayaw na ko ipasamok ni bisan kinsa, for I bear in my body the marks of the Lord Jesus Christ. Kay dala ko na sa akong lawas ang mga timaan sa marka ni Jesus. Yan unsa man ang mga marka sa ngalan ni Jesus, the mark of his death. Niya sa kong lawas ang marka sa iyang kamatayon. Praise God. Kaya ang dugo nga naula, gibayran ang tanang mga isyu sa akong kinabuhi, ang tanang mga kalapasan, ang tanang pagkadautan. Amen. Gibayaran sa dugo nga naula samtang siya nagbitay sa cross. Ayaw na ako ipasamok ni bisan kinsa, kay dala na sa akong lawas ang timaan sa kamatayon sa atong Ginoo. For the wages of sin is death, but the gift of God is free. The mark of his burial, ang marka sa iyang paglubong. Kaya ako gilubong na uban kaniya diha sa bautismo. Colossians 2:12. For as many of you as has been baptized into Christ have put on Christ. Walay Hudiyo ani, walay Hintil, ang tanan nga mituog midawat sa iyang ngalan. For as many of you as have been baptized into Christ have put on Christ. Ang kinabuhi nga kaniadto dili kalikay sa mga isyu, daghay mga isyu sa kinabuhi, gitabunan sa pagkamatarong ni Kristo, gitabunan sa pagkabalaan ni Kristo. Ug dili na siya ang nabuhi, dili na akong nabuhi, si Kristo na ang nabuhi. Praise God. The mark of his resurrection, Christ in us by the Holy Ghost. Pinaagi sa iyang pagkabanhaw ang espiritu nga nabanhaw niya sa sulod nato, hindi ha ang atong buhing paglaom. Diha sa bautismo sa Espiritu Santo kitang tanan. Tsao man ato pagpakabuhi panihanana. Kita nga namatay na nga to kang Kristo Jesus. Namatay uman sa iyang kamatayon. Gilubong. Maingon nga si Kristo, nabanhaw kita usab managawi na diha sa kinabuhi, sa bag-ong kinabuhi. Wala mo mong kahibalo nga know ye not
that you are the temple of God and that the Spirit of God dwelleth in you. Ayaw na ko ipasamok ni bisan kinsa na tao kay ang marka sa kamatayon ni Kristo naghugas sa tanan akong mga sala. Ang iyang paglubong na himong timaan sa usa ka bag-ong pagpakatao na diha kang Kristo bag-unang binuhat. Ug ang iyang pagkabanhaw kini nga lawas kaniya to puno sa kahugawan karon puno na sa gahom sa Espiritu sa Diyos. We should not entangle ourselves with the issues of this world. Dili ta makigsawsaw sa mga isyu aning kalibutan na kay ang tinanawan sa kalibutan makasasala o dili sila makakita o maayong butang sa atong kinabuhi. Bisan unsaon atong binatarong isyuhan tanila sa dili maayong mga butang. Ilabi na kun ang atong mga kabanayan matingala na sa kabag-uhon nga atong nakinabuhi karon. Pero bisan pag-ingana ilang nakita na pagyapoy mga isyu, mga mahal sa kinabuhi, mga isoon. Kinahanglan magbatuntag pagpugong sa atong kaugalingon. Bantayan nato atong kasing-kasing. Aron nga dili ta makabutyag sa mga butang nga wala na sa atong kinabuhi. Pinasaylo na, giwala na sa atong Ginoo sa dihang midangog kita sa pagtuo. O ang iyang kamatayon, paglumong, pagkabanhaw na himong mga marka sa atong kabag-uhon sa pagkatao. Og mao ni ang pagsulti sa Ginoo sa kalibutan. How canst thou say to thy brother, let me put out or pull out the mote that is in thine eyes? Unsaon man imo pagsulti nga ambiragod kay ang kong kuhaon ng puling sa imong mata? When thou thyself beholdest not the beam that is in thine own eye. Na sa imong kaugalingon, wala ka kakita nga may truso man diay nga nagbabag sa imong mata. To escape from being entangled with the issues of this world, aron nga malikay ta, malayo ta sa mga isyu ani nga kalibutan, set your affection on things above. Itumong inyong una-una sa mga butang naa sa itaas. Di na si Kristo naglingkod sa tuo sa gahom. Kay kamo na nga matay na ug yung kinabuhi na tago diha kang Kristo. Amen. Hallelujah. Kining kinabuhi at tinaguan na ni diha kang Kristo. Dili na makita ang kanhing pagkatao. Si Kristo na ang nakita sa atong kinabuhi. Dili tamo tanaw sa butang sa kalibutan kundi langit ng butang atong tanawon. Aron dili tamo apil sa nang katag ng mga isyu sa kalibutan. Hallelujah. Ay kita na nga matay na. Maingon nga si Kristo maong atong kinabuhi. Inigpadayag unya kaniya. Kita usab igapadayag uban kaniya sa himaya. Amen. Keep yourselves in the presence of the Lord. Ang labing maayong butang kay ang atong kinabuhi na tago diha kang Kristo, magpadayon ta uban sa presensya sa Ginoo. Taguon nato atong kinabuhi sa presensya sa Dios. Walk in the Spirit every day. Every day with Jesus. Nabisan asa kang presensya sa Ginoo magagwan. Lu, I'm with you always even unto the end of time. So wa pakakaabot sa simbahan ang presensya sa Dios naguban mo ni pinakataguanan. Maingon nga nga itong kinabuhi na tago na diha kang Kristo. Taguon na to. Wala tay laing kasalipdan sa kinabuhi aning kalibutan na gawa sa presensya sa Diyos. Amen. Diha kang Kristo na tago atong kinabuhi. Inigpadayag unya ni Kristo. Kita usab igapadayag manuban kaniya diha sa himaya. Hallelujah. Ani nga adlaw gitog anang ta bisan pa sa mga pulong nga atong kibasa. Ang atong kinabuhi na tago niya kang Kristo. Amen. Dili na ako ang nabuhi, si Kristo na ang nabuhi. Ang kinabuhi ta sa iyang pagtawag, the hidden life in Christ. Praise God. Bantayan ang atong kasing-kasing
sa mga issues nga nagapalibot sa atong kapanahonan. Na magkinabuhi ta, walk in the Spirit, magkinabuhi ta diha sa Espiritu, bisan asa ka, pwede ni mo ma-request ang Ginoo, Lord, ubani ko ani nga adlaw. Sa akong trabaho, magiguban ka, Lord. Sa akong mga lakaw, ikaw akong kauban, tagui ko sa imong presensya, Lord. Hallelujah. O tinaguan ta sa presensya sa Diyos. Hallelujah. Aron nga ang mga accusation, bisan pangyawa, dili na makakita sa atong kagahapon. Dili na nila makita ang daan atong pagkatao, kundi ang bagong kinabuhi na nakita diha sa atong kinabuhi. Palakpakan nato ang Diyos aning adlaw. O ang bugtong paagi na mataguan ta sa mga isyu sa kalibutan, taguon nato atong kinabuhi diha sa presensya sa Diyos. Amen. Amalandong taani nga adlaw. Anindo kita aning adlaw diha sa presensya sa Diyos. Wala tay pagkamatarong sa atong kaugalingon. Buhi pa ang mga isyo sa atong huna-huna. Kung unsa ang atong pagkatao kaniadto. Buhi pa sa panghuna-huna sa atong mga higala o mga kasilanganan. Kung kinsa kita kaniadto. Pantungod sa presensya sa Diyos, sila natingala. Ang ilang nakita ang bagong pagkatao na praise God. Pabilin ta sa presensya sa Diyos. Kaya kung mugawas ta sa presensya sa Ginoo, maugkat pagbalik o musamot ang mga isyo sa atong kinabuhi. Madungagan ang mga isyo sa atong kinabuhi kung muhawa ta sa presensya sa Diyos. Panining adlawa, Ignacia, Lord, tagu ako sa imong presensya. Hide me, Lord, in your presence. Bisan asa ta mulakaw. Taguon ta sa presensya sa Diyos. O inigtindog sa yawa nga magsusumbong din sa yuta. Ang iyang makita kanato ang marka ni Ginoong Hesus. Ang marka sa iyang kamatayon. Ang marka sa iyang paglubong. Ug ang marka sa iyang pagkamanhaw. Nga mo ni nagpalayo kanato sa kapungot nga umalabot. Dunay awit makita unta sa kinabuhi ko. Hallelujah. Panayon ta nga magpabilin sa presensya sa Diyos. Kay diha sa iyang presensya gitaguan ng atong kinabuhi. Walay makapanghilabot, walay makaakusar, walay makaisyo. Magbayaw tag mga kamot. Batyagan nato ang presensya na nahimong taguanan sa atong kalag. Taguanan sa atong kinabuhi. Nadili na makita ang karaan atong pagkatao. Dili na makita ang atong pagkamakasasala, pagkadautan. Hallelujah! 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 Hallelujah!
We love you, Lord. Teach us to be humble. Palaktami sa imong atubangan, Lord, na may mapaubsanon nga kinabuhi, na dili mi mo tan-aw sa kapakyasan sa uban. Ikaw mo'y among tutukan nga nagluwas ka na mo. Ikaw mo'y among tutukan nga nagpasaylo ka na mo. Ikaw mo'y among tutukan nga nagmatarong ka na mo, nagbalaan ka na mo. Salamat, Lord! Salamat, Lord! Taguimi sa imong gugma. Let no man trouble me, for I bear in my body the marks of the Lord Jesus Christ. Thank you so much, Lord. Salamat sa imong pagpasaylo. Salamat sa imong pagluwas. Salamat sa imong pagtago sa among kinabuhi. Nga wala na'y sumbong bato ka na mo. Kaya ang imong kamatayon, paglubong o pagkabanaw. Naghatag ka na mo assurance sa imong mga saan. Kung wala pamini mo tagua, wala'y mutuo ka na mo. Kaya may mga issues mi sa kinabuhi. May mga lama among kinabuhi, Lord, kani. Salamat ka, ikaw ang nabuhi sa sulod na mo. Alayon mi sa imong pagtawag. Ampingi inyong kasing-kasing. Ampingi inyong kasing-kasing kay gikan nini nagagula ang dagkong butang sa kinabuhi. Mag-aawit na makita unta sa kinabuhi ko. Atong paharion ang presensya ni Kristo sa sulod nato. Siya mo'y nagtago sa atong kinabuhi.